Kanindot na diri sa Tuburan. Advance Merry Christmas and a Happy New Year. Nindot kayong mga Christmas tree diri. Suruyo na to diri guys. Kay TV na po tayo. Akong anak, akong kapuo. Si Dudong Tyler. Si akong anak Inday Gigi. Suroy mi diri sa Tuburan. Mani siya covered court din sa Tuburan. Daghan kay ra Christmas tree rin indot kaayo nakalain-lain lang. Wala yan. Sorry, Wow, super kanindot yun sa Tuburan. Nakalain-lain lang ang mga Christmas tree. Sobra kanindot. Panyari. Nindot kayo ang mga Christmas tree. Nagilid sa may simbahan sa Tuburan, Cebu. Yan yung maning covered court sa Tuburan. Gilid sa covered court na ilaghang mga Christmas tree. Christmas tree. Grabe na gyud ang kalambuan ning Tuburan. Sobra kadako. Mga Christmas tree. Niata sa atubang sa simbahan sa Tuburan, Cebu. Kanindot, nagkidap-kidap. Nasa kilid sa simbahan. Nari, sus pagkadaghan. Christmas tree. Tutong taginig. Sorry diri guys. Kajari. Mga Christmas tree. Sus, magkalain-lain jud. Advance Merry Christmas and Happy New Year. Kanindot jud eh. Hayahay kayang atong dughan mag suroy-suroy diri guys sa Tuburan. Kanindot simbahan po. Guys, Merry Christmas and a Happy New Year. Suroy-suroy sa kami guys. Sa anak ako. Advance Merry Christmas and Happy New Year. Dudong Tyler nang way up. Tuya. Oh, diari oh. Tuyong sa diari guys. Okay. Malamig suroy guys. Mamauli na mi sa among balay. Indot kay diri nga Christmas tree.